pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng... Gisugdan dayon paghimo ang bomba nila ni Rahim ug Ibram samtang didto sa komunidad. Nakigsulti ang kapitan ni Mary. May gitunol nga kwarta aron ipabahin-bahin sa mga tao. Apan wa-dawatan ni Mary. Ug may hinungdan nga na problema og maayo ang kapitan tungod kay ang tinuod nga kantidad sa ipanghatag unta sa mga tao iyan ang naibanan. Kay iyang gibayad og sakyanan og bagong bay. Nakalitan si Yusuf pag-abot niya sa bay tungod kay abtik magay si Ibram nga nakahulbot siyang armas nga nagtion kang Yusuf. Milaho si Yusuf sa iyang kwarto. Wait ang imo taxi part. Come, my dear brother Ibram. Rahim, komunidad kini sa mga mag-ari nga Muslim. Tumpak. Komunidad kini sa mga igsuon nga mga Muslim. Ug mao kini ang ato paulbohon. Rahim, Mangutana ka, ngano man? Tungod kay ang uban kanila nakabig na sa pagka-Kristiyan. Ug tanan-tanan nga mga Muslim, ana nga komunidad, mga disbeliever sa ato gituohan. May kapungot si Rahim sa mga Muslim nga nagpuyo sa maong komunidad. Mao nga iya gyud kining paulbohon. Unya miabot ang sinuhulan ni Rahim nga nagpuyo sa komunidad. Mao'y mo pahimutang sa bag nga may bumpa ug si Rahim mao'y mo pabuto pinaagi sa iyang cellphone. Samtang sila si Mary ug Yusuf mitabang og bantay sa palibot. Yan ang pagkabuntag. Igo-igo yun nga human og pamahaw ang mga tao. Ang sinuhulan pa ni Rahim mo'y nagpahibaw sa tanan nga miabot na ang mga demolition team. Nakiksulti pa una ang kapitan ug ang mga abogado sa mga tao apan dili gyud mamahawa ang taga-komunidad. Busag isugda na ang pagguba sa kabalayan apan hugot nga mipugong ang katawhan. Unya gipahimutang sa sinuhulan ni Rahim ang bag nga may bomba. Magari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng... Di ka subo kayo namo! Kay dili magyud ka mo pahawa ng yuta!
Mapugos kami pagguba sa inyong kabayan. Attorney! Kamo na'y bahala! Liberation Team! Ready! Go! Hoy, mo atras! Suklan na to sila! Suklan na to! You're still Ako kinimbag. Your will be done on earth Ako as ni it is in muulbo na heaven. kinindakita. Give us this day our daily bread. Hoy, mo atras! Hoy, mo atras! Mga kauban! Masukol ta! Masukol ta! Huwag pa mapanawag sa Ang sipot, Brother Rahim. Yes. Migo. Okay, Migo. Magkita taon niya sa Meteorus Talisay. Mutawag ko sa imo. Bye. Okay. Nia. Ibra, batay! Napot din og lagpot ang mga kahoy putaw. Labing siguro wa nahibilin sa ila. Hasta mga truck sa bombero na uyog ug nausab ang posisyon. Wow! Hasta mga pulis apil. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Come on, let's go. Dirita agi sa luyo. Mabangon ko. Kus bumbahaw eh. Bisan di ako slayo. Napalit pa gani ko. Kaso, baga kang aso. Doon na din mga buhi eh. May barog sila. Makita na ko gikan nila. Palayo ko. Mahal na Allah, the most beneficent, the most merciful. Nasir! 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 Patay na si Nasir. Sister Mon! Sister Mon! Sister Mon!
Sister Mon! Sister Mon! Sister Mon! Tabang! Tabang! Sister Mon! Sister Mon! Pagkakaroon maglisod ta pag-estimate kung pila ang mga patay basta amo nakita sa pagkakaroon mo ang daghang patay nga nagpasa dinhi sa among community. Pasiunang pamahayag sa usa ka saksi nga usa sab sa mga angol nga dihang nagsugod sa pagdasdas ang demolition team nahitabo dayon ang pinunalay. Apan kalit lang nga miulbo ang dako kaayong bomba nga wa nila mahibaw-i kun diin gikan. Nagpasad ang mga patay. Ato karong ikainabi ang usa ka Murang Muslim, mga usa ka pinutol lalaki troso. Muslim ug usa sa palaran nga buhi ining maong hitabo. Kinsa nga nato palihog, sir? Yusuf Jamal. No! Si Yusuf! Naglabi ang mga patay kaysa mga angol sa mga buha. Usa sa among mga usa ka madre. Si Sister Mary Santa Cruz. No! Mahimo ba, sir? Imong iulagway, imo nasaksihan sa diyang mibuto ang bomba? Murag dunay kilat sa palibot. Unya, murag nasiak ang kalibutan. Ug higit-higit ang pananaw. Ug nakuyapan ko. Pagad TV, Ibrahim! Andi malding maghura. Dito ay siya. Dito nga akong manghur pag-ulbo sa bomba. Maayo gani kay wa siya mamatay. Pananugon kay buhi si Madre. Ikan dito sa komunidad ganita puan, midali kita sa pag-anhi sa ospital sa gobyerno aron ikapakita namo kaninyo ang dugang mga talan-awon sa mga samaron kon mga angon. Dali ba, Lourdes? Sunod ako. Oo, Sando, nagsunod lagi ko. May mga tiil o mga bukton nga atong nakita karon nga nagkawil-kawil na lang in town. Palihog kog paning sa kamera bay. Hain mga akong anak. Prima ang akong anak. Prima. Nagsunod ko nimo ng Lourdes. Hain man ang imong manggot, Sandro. Mauna niya akong gikadukan nga nahitabo yun. Si Sandro! Mula Lourdes! Ang amigo ni Sister Mary. Yusuf! Luwas na siya, Sir Sandro. Uwan na tayo ang ikabalaka. Luwas na si Sister Mary.
Basta ko, sir, ng Lourdes. Hangtod karon, di pa ko makatuo nga buhi pa ba ko. Ma, di nila mo sa soda. Asa man ka? Magawas mi ka din si Yusuf. Ubanin din si Mama palihog ng prima. Udong. Palihog, Yusuf. Okay, sir. Kalit yun kayo nahitabo, sir. Layo ako nila ni Sister Moon. Nakita pa na ako silang mga madre nga nagkapit bisig, nagrosaryo. Grabe kayo mga demolition team, sir. Murag mga kriminal. Isog kayo, sir. Murag nagbunal og bitin ang taga-demolition. Unya, kalit lang biulbo. Murag may kilat. Lagpot ang uban. Naabot sa kampo ang dahunog sa mga buto, Yusuf. Kusog yun ay kayo ang mga bomba. Kusog kayo, sir. Kusog yun kayo. Ug usa sa mga patay. Bawag akong kauban. Parehas na akong Muslim. Luhoy kayo. Natusak-tusak ang iyang kalawasan. Don Sandro, makasulti na si Sister Mary. Anak. Anak, Mary. Ayaw na mo paghilak. Malordes. Luwas ko. Luwas ko, apan. Daghan ko no kaayong patay. Ang mga tao sa komunidad, mga bata o mga dagko. Kaluin nila. Si Yusuf. Si Yusuf. Si Yusuf. Siya nag-ubanin mo din sa ospital. Yusuf. Luwas ko, Sister Moon. Pero, patay si Nasir. Mahal ka, Jesu Cristo. Manoy, may... Unsa, Mary? Unsa? Isulti ka na kung unsa. May nakita ko niyang nagsugod, nagpamunal ang taga-demolition. Si Miko. Husto. Si Miko. Tawgon siyang Miko sa taga-komunidad. Taga-komunidad usab siya. Nakita ko siya nga may nga bag nga itom. Iya kinigibutang sa daghang mga tao. Ug niya, gibihaan niya ang bag nga itom. Ug midagan siya palayo sa nagkagubot. Wato siya maapil sa miulbong bomba kay midagan siya og layo gid kaayo. Unsay tagwayan ang gitawag mo, Migo? Na ako'y group picture niya. Apil siya sa grupo. Diya sa kong cellphone. Wa man maun sa kong cellphone. Kain ka na pita, amigo. Di ako dapit sa inyo, mga amigo. Di ako sa suok. Oh. Naarade ay ka? Ay man ko, amigo. Magdalita kay musibat na ko din sa Cebu. Pauli ko sa Mindanao. Ambing kuwang. Ayaw ka bala ka. Niya, oh? Oh. Di silencer mo lagi na, amigo. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin,
Sa isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na Dili na mapuslan si Miko. Kinsay makasakop nga si Rahim, sakop og pangu sa terorista. Unsay buhaton ni Rahim kang Yusuf. Unsay nagpaabot ni Miri og Yusuf sa unahan. Magari, iksuon, lapiton ka muna mo sa pagsubay ning lahi nga sugilanon. Si Miri o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor, Alcin Abakida. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Aquilo Sesam. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Center.